Kani mga bay, puno permi ang library sa Cebu City ug mga estudyante tungod kay 24 hours kini abli. Kini ra ang library sa tibuok Pilipinas nga 24 hours abli mga bay. Atong kumustahon didto sa Cebu City ang atong One News Cebu correspondent nga si Dale Israel. Dale, istoryahe be kami unsa may nahitabo din ha. 24 hours man day na abri. Mayang gabi, Chiki, anita karon diri sa nabantog na Cebu City Public Library ang naguna o ginusarang public library sa Pilipinas nga dunay 24 hours ng operasyon. Karon gidaghan mga estudyante din sa Cebu City labi na gabi tungod kay libre ang pagtuon o pag-research diri sa sulod sa library. Imbis nga mogasto sa mga coffee shop, mas gipili sa mga estudyante, reviewees, mga researchers nga moani o magtambay diri sa library. Bisita nato kini aron mahibaw-an kung unsay nganong patok kayo ni nga sa mga kabantahunan dinhi sa Cebu City. Usa sa mga bagong feature sa library mao ang digital printer nga libreng magamit sa mga estudyante. Kinahanglan lamang sila magdala og mga ilang kagalingon nga filament. Mabot usab og 3 kagatos hangtod 5 kagatos ka estudyante matag oras ang naa sulod sa library matag adlaw. Usab ang internet connection sulod sa library tungod sa subscription sa PLDT Enterprise. Adunay usab kini kapin 2,000 o 2,000 kagatos ka titulo sa mga library books o sa mga books mahimong basahon o gamiton nga matag tuig gidugangan sa National Library of the Philippines. Kining library ha adunay taas nga kasaysayan nga nagsugod niadtong April 30, 1919 sa usa ka building nga gitukod sa panahon sa mga Amerikano. Pipila ka beses na niyo balhin og lokasyon og niadtong 1938 gibutang dinhi sa karaan nga building nga gidesign ni Juan Marcos Arellano nga mo nga design ining building. Apan sa pagsugod sa kaduhang gubat sa kalibutan napugos og sarado ang library gigamit isip campus sa Hapon. Anya giablihan ang sab kini pag 1958 ug niadtong March 2018 gihimo kining 24 hours ang operasyon sa mando ni kanhi Mayor Tomas Osmeña ang kanaunahan sa tibok nasod nga 24 hours. Apan niadtong 2020 nawala ang 24-hour operation ug gilimitahan ang pag-abli ning library. Ibalik kini usab sa dihang midaog si Mayor Nestor Archibal uban ang suporta sa mga lokal nga kagamahanan. Sa pagkakaroon 24 hours gihapon diri bukas ang library og padayon nga nidagsa ni mga estudyante diri sa Cebu City. Padayon sa nang pag-alagad sa Cebu City Public Library sa nga sandigan sa pagtuki-tuki o pagkat-on sa mga taga Cebu. Balik sa mga Chiki. Daghang kayong salamat bay ha. Mauna si Dale Israel gikan sa One News Cebu.